Mayong adlaw nga ipapahulay kaninyong tanan mga kaigsunan ni anasab kita sa ato ang pagtuon sa ato ang leksyon o kami nalipay sa pakiguban kaninyo sa makausapa nga niining taknaa atong sublion ang ato ang leksyon. Happy Sabat kaninyong tanan mga kaigsuonan. Kauban nato niining taknaa mao ang atong mga kaubanan nga magbubuhat mga direktor diri sa South Philippine Union Conference. Ang iniya sa akong tuo nga bahin mao si Pastor Jimenez, ang ato ang stewardship director ng trust services, o mausab dinhi sa ako ang wala ang ato ang first lady sa takna sa pagtuon si Ma'am Pinky. Ever smiling o puno sa kadasig kanunay. So once more mga kaigsuonan, welcome kami kaninyo. Apan sa dili pa kita magapadayon mga kaigsunan, hangyo nato si Ma'am Pinky sa paggiya kanato sa ato nga pag-abli nga pag-ampo. Labing gamhanan o maloloy-on na mga Diyos nga mahal. Aniya na usab kami, nagaduol kanimo, nagsangpit kanimo. Nga imong kaming ubanan, pinagi sa imong balang espiritu. Yes, Lord. Nga makasabot kami sa leksyon ining maong si manahon na. Daghang salamat o Diyos sa gasa sa kinabuhi. Lakip sa tanang mga kaayuhan ug panalangin nga imong gibubo sa tanan namong mga tigpaminaw, tigtanaw namong mga kaigsuonan ug mga higala nining takna sa pagtuon. Hinapaon ta o Diyos ang among kaikag sa pagtuon ug dugang pagayod sa imong pulong, magabunga kini og pagkahamtong sa among pagtuo diha kanimo. Yes, Lord. Kay kining tanan ang among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Daghang salamat Ma'am Pinky sa maong pagampo mga kaigsuonan. Aniya nata sa ato ang ikapitong leksyon niining trimestre. O ang atong pagatun-an mao ang first nga missionary journey o pagsangyaw sa maayong balita ni Apostol Pablo sa iyahang pagbiyahe. Apan sa dili pa kita maghisgot pailalom sa ato ang leksyon mga kaigsuonan, ato sa itimbaya ang atong mga kaigsuonan nga kini mga faithful kaayo nga nagasubaybay, nagapaminaw, nagatanaw sa atong programa. So gusto namo tagaan po pagtagad, i-recognize po namo mga kaigsuonan ang inyong presensya matag panahon sa atong takna sa pagtaon. Unahon na ako si Pastor Jimenez. Mayong buntag sa adlaw ang ipapahulay sa atong tanan nga mga kapaglaom. Lipay kami nga adunan po tayo kahigayunan alang sa pagbatbat nitong leksyon na paniata karon sa pagpanimbaya sa tanan atong mga kaigsuonan. Pag-ulang mi didto nagahimo og mga pagwali dapit sa Buog, Sambuanga, Sibugay Province o kana nga distrito mga 30 katuig milabay diha kini inyong alagad na assign og nalipay ko nga nagauswag nga ang usa ka distrito kaniadto karon upat na ka district pastors. Amen. Do nanay duha ka pastor dito sa Bayog nga sakop kaniadto sa Buog og dito sa Liquid og gi-involve sila og kaluoy sa Ginoo sa iyang mga panalangin pipila ka mamiling kalag mga almost 200 precious souls ang total ato ito nga bautismo. O nalipay ko nga sila gasige pog tan-aw dinhi sa tuang taknas pagtuon uban pa nga programa sa tong Hope Channel. Dito pud mi sa Orkita adtong miaging Sabado og sila po dito nagasubaybay sa ato ang takna sa pagtuon og sa mga programa dinhi sa Hope Channel. Amen. Gani last Sabat dito sab kami sa Bukidnon, sila sab nagapahibalo nga aduna sila nagasubaybay sila gani Pastore og Ma'am Pinky. Gani bisan pa sa gawas sa Pilipinas daghang kayong mga Facebook or mga kanini ang ilang agi sa Viber nga sila dai pod nagasunod kay miingon sa pastor nakakita na gid mi ninyo personal dili lang kay sa didto sa kaning ato ang Hope Channel o dito sa telebisyon. Salamat kayo mga minahal nga magisuonan, utrohon ako, happy Sabat ninyo at least atong matun-an karon ang atong leksyon human sa mga pagpanimbaya. Okay. Salamat Pastor sa mao nga pagpanimbaya. Atong ipadayon pinaagi ka Ma'am Pinky. Ako gyud sigurohon nga akong mag-greet ang atong mga kaigsuonan diha sa Lalab, Amen. Rizal, Zamboanga del Norte, diin bago pa lang nahuman ang wali nga gipasiugdahan sa mga kababayan
apan kini nga maong wali giduyugan sab nila di pastor og di Ma'am Guting gikan sa Western Mindanao Conference. So ako i-greet ang atong mabtikon gyud nga district pastor diha si Pastor Joji Roy Alexis Necesario, kauban sa iyang maanyag ug mabtikon nga kapika sa kinabuhi si Ma'am Lynette, si brother and sister Rolly ug si Ma'am Bibi Pancho nga grabe gud nilang pagsuporta sa buhat sa Ginoo dihang dapita. Og sa kauban po nato nga mga layko diha nga gipanguluhan nila ni Brother Boy og ni Pet Aquimo og ni Brother Paildin, ni Brother Ramil og sa mga babae nga mga unong pod sa buhat, si Sister Amay, si Sister di ko na ma-recall tanan, no? Si Dadang, si Merlin, kauban ni JR, og ang tanang mga kigsuonan, labi na katong 7 ka mga couples nga na kasal, og ang 5 niini ka mga couples, magtiayon na bautismohan diya sa kamatuoran. Amen. Og Praise the Lord. nakita nato nga ang tibok ang iglesia sa Lalab na puno gyud atong Sabado. So dalaygon kaayo ang Ginoo og hinapaon tag magpadayon mo sa inyong pag-alagad. Amen. Thank you very much, Ma'am Pinky. O gipadayon nato, gusto na akong ipanimbaya ang atong mga kaigsuunan diha sa Kulambugan, sa Lanao del Norte. Labi na sa pagdumala ni Sister Susan o ni Brother Nestor nga dinure sa ato ang iglesia. O tanan nga mga kaigsuunan din ha, sila nagasubaybay kanunay sa ato ang takna sa pagtuon diri sa ato nga Hope Channel. O gusto sab nako nga i-greet mga kaigsuunan kaysa atong 2 weeks ago, naka-appeal po ta sa programa sa North Philippine Union Conference, ka Philippine for Christ, nagwali dito sa Nueva Vizcaya, Almaguer. Kakabsat nga adda dita Almaguer, naimbag nga bigat tayo amin, happy Sabat, kada kayo amin kakabsat ng nangruna kadagiti barbaro nga nabautisaran, nga miyembro ti iglesia tayo. So mauna mga kaigsuunan, bisan pa ang atong mga kaigsuunan sa gawas sa nasod sa Pilipinas. Bisan asa man mong dapita, I would like to mention ang atong mga kaigsuunan nga nagapaminaw, nagatanaw sa takna sa pagtuon didto sa Southampton Seventh-day Adventist Church o didto sa Heathrow International Church. Ang atong mga Pilipino nga mga kaigsuunan, mga taga Visayas ug taga Mindanao, nagapaminaw, nagasubaybay sa atong takna sa pagtuon. O gusto sab nako i-greet mga kaigsuunan ang tanan, dili man namo kamo ma-mention inyong mga pangalan, pero gusto namo i-greet a happy Sabat kaninyong tanan mga kaigsuunan sa tibuok kalibutan nga nagasubaybay sa atong takna sa pagtuon. Mga kaigsuunan, maadto ta sa atong leksyon. Kini nga atong leksyon karon naglangkob kini sa duha ka kapitulo mga kaigsuunan dinhi sa libro sa Buhat. Specifically sa libro sa Buhat kapitulo 13 o Buhat kapitulo 14. Apan sa dili pa ta magapadayon mga kaigsuunan, gusto nako hangyoon nga ato ning basahon sa Sinibuano. Buhat 13 Buhat kapitulo 13 bersikulo 38. og 39. Busa hingbaluan ninyo mga igsuon nga pinaagi nining tawhana ginamantala kaninyo ang pagpasaylo sa mga sala. 39 og pinaagi kaniya ang tagsa-tagsa nga mutuo gipakamatarong gikan sa tanang mga butang nga gikan niini wala kamo pakamatarunga pinaagi sa kasuguan ni Moises. Okay. So makita nato dinhi mga kaigsuonan sa ato ang teksto daan nga ang usa ka sentro niining atong pagtuon maoning gitawag nato nga basic concept or doctrinal concept nga ato ning matun-an unya diha sa ato ang pagpadayon sa atong pagtuon. Apan tagaan nato ni gamay nga background ining atong leksyon mga kaigsunan nga ang pagwali, pagsangyaw sa maayong balita mga kaigsunan, una sa tanan dili ni inisyatibo sa tao. Kini mao ang initiative sa Ginoo. Gikan ni sa Ginoo. Kung ato ning tanawon mga kaigsuunan, una, si Abraham wala niya gitawag yahang kaugalingon aron mahimo siya nga muhawa sa Ur. Mausab si Moses wala niya
appoint yang kaugalingon nga magluwas sa mga katawhan sa Dios. Mausab si Joshua, si Isaias, si Daniel, si Esther, wa po niya gipili nga siya'y muluwas sa mga katawhan sa Ginoo. Mausad si Pedro. Dili iyahang pagbuot nga nibiya siya sa iyahang buluhaton aron nga mahimo siyang mangingisda og tao. Mausab si Apostol Pablo. So makita nato dinhi nga ang pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo kini dili nigikan sa hunahuna sa tao o plano sa tao kundi plano kini sa ato nga Dios. So kung atong tanawan, Pastor Ray, sa ato pa, bisan day unsa ka maalamon sa tao, bisan di ay pila ka degree iyaha nga natapos, Mao. dili gid niya ang kunon nga unsa iyang kalampusan sa buluhaton nga gipiyal sa Ginoo diha niya, dili ato ni himduman mga pinalangga nga magsunan nga wala gyuntay mo pasigarbong no dili patungod nako kay diha makalugar ang kaaway. Atong leksyon nindot kayo muna gi-emphasize pag dinha sige inguna ni Pastor De La Cruz nga ang gapasiugda gid aning tanan dili pinaagi sa tao kundi balik kita ngadto sa Ginoo kay siya manggud ang mensahe. Amen. Ug ang mensahe nga atong gidala mauna ang kamatuoran nga buot niya mapasantop ngadto sa kadaghanan. amen. Salamat ana nga punto. So makita nato ano mga kaigsunan kung unsa ka importante niini nga konsepto nga una maestablisar nato. Aron nga ang usa ka pagbuhat misyonero mahimo kini nga magmanilampuson mga kaigsunan. Adunay tulo ka ingrediente nga gikinahanglan nga makit-an sa mga muapil niini. Una sa tanan, gikinahanglan nga ilahang masabtan mga kaigsunan nga ang pagbuhat pinaagi lamang aron nga makahakang kunta o kadaugan pinaagi lamang sa paggahom sa balaang espiritu. Og ikaduha, pinaagi pod sa dedikasyon kay bisan unsa na adiha ang balaang espiritu kung dili dedicated ang usa ka magbubuhat, usa ka miyembro sa iglesia nga magbuhat sa buluhaton, dili gihapon siya magmanilampuson. Ug ikatulo mga kaigsunan nga konsepto nga gusto nako atong masabtan karon samtang kita magapadayon sa atong leksyon nga ang magbuluhaton bisan pa naa ang balaang espiritu naa ang dedikasyon sa magbubuhat o miyembro kung dili paluyuhan kini sa suportar sa iglesia labi na kining atong gitawag nga care group karon dili gihapon magmanilampuson ang buhat. Kining tulo magpabilin gini siya nga di gini sila mabulag. Mao ning tulo ka ingrediente aron nga maangko nato ang success sa ato ang pagmisyonero. Sa akong nasabtan, Pastor, kining mga unang estudyante o mga disipulo sa lugoon sa Ginoo, they were doing the mission statement of our church nga atong ginag-emphasize nga making all people in the world to be disciples of Jesus Christ. Okay, yeah. So I think they were starting the right beginning nga ang initiative iya magit sa Ginoo kay gisugo man sila nga teach the word to all the people, to all tongues and tribe and nation. So very positive kaayo nga diha sa mga kinabuhi sa unang mga disipulo o misyonero nga sama ni Pablo, ang ilang pag-respond sa call kinising-kasing gyud nga wala ba sila reservation. Mo nang nindot diha sa kinabuhi ni Pablo. Mo nga makita nato mga kaigsuonan no, kung kita mutubag sa pagtawag sa Dios sa pagbuhat sa iyang buluhaton, mo to nga prinsipyo nga wag yun tay reservation. Mo nga ingon diha nga dedicated worker. Okay, Pastor Ray. Kay ato man mo manay amo mo to na lintunganay ba nato agi ipahaom kay ang kalampusan ani balik mangita sa gahom sa balang espiritu. So balik ta tong leksyon giunsa man gid nila ni San Pablo kay gasgot man gud una niya nga journey o panaw sa iyang pagmisyon. So kinsa iyang mga partner didto unsay nahitabo sa dapit ilang giadtuan kay aron ato makita kung kaning tulo ka butang naaba ni dito na sinati og angay atong sundon mo nga ato ni siyang hatagag pagtuon para nga unsay maayo didto ato ang atong masunod ug unsa putong dili maayo atong isalikway para dili mahimong babag sa ato ang pagbuhat sa bulaton. At least kanang ingon nila nga learning from our experience. Kay kung nakasinati ta og atong mga kasinatian niya wag gyapon ta nakakaton alang sa kaayuhan sa buhat mura og sayang ang atong kasinatian nga atong naagian.
Pero kung atong tanaw, no, say naghunahuna ko kaniha, na kung ano nga sa Antioch man yun ni nagsugod. Ngano nga, Jerusalem man yun ni unta. Ngano nga ni abot man ni diri sa Antioch. Mo di ay mga kaigsuunan, kung atong tanawon, Pastor Jimenez, sa imuhang hunahuna, ngano nga didto man yun na sa Antioch nagsugod. Umukuan ko ana, babatin ko ana, Pastor. Sige, ma'am. Atong nabawaan sa atong nabasa o sa Biblia ang unang grupo sa mga Kristohanon dito nagsugod sa Antioquia, kanang gitawag the way, dito nagsugod kung ako masayop. So, nahimo na siyang sentro sa influence with regards to Christianity. So, kay outside Jerusalem naman na siya. Kay dito sa Jerusalem, atong nabalaan nga grabe ang pagpugong, pagkontrolar sa mga kanang non-believing Jews sa kang Jesus. So, wala sila kagawasan dito. Wala sila sa ato pa. Grabe man dito ang ka-estrikto. So, dili na sila sa gawas sa pagmensahe sa mga hintel. So, niagin si Manan, hisgutan na to nga si Pedro mo itong ni-concentrate sa Jerusalem, karon di ay gihimo, gitawag sa Ginoo nga especially called through his experience that he had undergone being blinded by God Himself and meeting Him personally. And we learned that Paul was sent to the Gentiles. Mao. So, kung atong tanawo, no, Pastor Ray, balik ta sa giingon nimo nga nganong didto mo ginagsugod. So balik ta sa tong leksyon sa pasayag po di Mampingki didto kay influential na nga dapit pero sa tong leksyon ato hinumduman si Paul gitawag sa Ginoo, espesyal na niya nga misyon para gyud sa mga hintil. Muna atong leksyon ingon dinhi didto sa Antioch ingon dinhi nga it was in Antioch the first Gentile church was founded. Even if it also had substantial contingent of Jewish believers. Kato pa, dito man ang unag yung simbahan sa mga hintil. Muna, kay mo man ay misyon gyud ni San Pablo, munang dito gyud siya nagsugod sa iyang una nga panaw sa iyang pagmisyon. So, makita na ito mga kaigsuunan. Tama na siya. Salamat, Pastor Jimenez. Makita na ito mga kaigsuunan, nyo bang nahinumduman sa una nga gihimo nila nga gilutos, gipatay si Esteban. Human nga namatay si Esteban mga kaigsuunan, stoning of Stephen, makitaan kini sa Buhat Kapitulo 11, versikulo 19. Ang Antioch was among the first congregation nga nag-envision, murag naipananawon nga ang ilahang simbahan, morning first church, kana pa ilahang tawag nga church without wall. Ang buti pasabot ana, simbahan nga dili mo pili kung kinsay mahimong miyembro, mahudyo man ka dinha, mahintil man ka dinha. Unya, makita na to ang grabe nga dedikasyon ni ini nga mga kaigsuunan. So outside, kung atong tanawon ang atong leksyon, outside Judea, sa Antioch mo ay unang nga kongregasyon sa mga Kristohanon. Center of Christian Church dito sa Antioch. Ug dito gyud na una nga gitawag sila nga Kristohanon. Dito sila natawag. Unya, ang mga kaigsuunan dito, tungod sila hang pagkamatinumanon og ilahang relasyon sa Ginoo, nakadawat sila sa balaang espiritu. Sa diha nga nakadawat sila sa balaang espiritu, nahadunggan ang balita sa mga disipulo ni Kristo dito sa Jerusalem. Karon ilahang gipadala si Barnabas kay iyahang i-check, iyahang sutahon kung unsa ba ginahitabo dito. Maniid. Nagtan-aw siya dito unya authentic man gyud nga nakadawat sila balaang espiritu og si Barnabas nahimo siya nga katabang nila dito. Unya di naman niya makaya kay grabe naman ang buhat, dasig man kayo sila. So niadto siya Tarsus og dito niya gidala si Apostol Pablo. Dito na nisugod ang pagtuman ni Apostol Pablo sa iyahang pagtawag sa Ginoo kaniya nga apostle to the Gentiles. Akong namatikdan, Pastor Banga, parehaan sa missionary work, nindot kayo ang partnership mga kaigsuonan nga ang hamto nga pastor partneran og batan-on nga intern kay nga naman daghang pag-energy unya may willingness pud sila kanang dasig kaayo ba so nindot ni siya kung mao man gini nasunod pud sa tuwa sa tupa kaning ang hamtong dinhi sa Apostol Pablo ang batan-on si Barnabas. So makit-an pud nato mga kaigsunan gawas ana nga partnership Mampingki makit-an pud nato dinhi nga naa gihapoy partnership Pastor Jimenez sa mga
miyembro. Kay sumala pa diri sa atong leksyon, the Antioch Church had in its midst na mga propeta, na mga magtutudlo, maunay naapoy mga high government official nga miyembro sa Antioch Church. Ug mauning nakigpartner sila sa mga laiko, mga magbubuhat sa pagsangyaw sa maayong balita. Ug naa sila'y gihimo nga very significant nga angay natong buhaton mga kaigsunan sa atong sagsa ka mga iglesia. Niya ang ilahang gihimo. And this believer ministered. They fasted and they prayed. And the Holy Spirit commanded them. Ingong pa niya dinhi, now separate to me Barnabas and Saul. So makita nato mga kaigsunan nga sa preparasyon sa pagbuhat sa usa ka tawo sa buluhaton sa Ginoo mga kaigsunan, una gikinahanglan gyud nato ang pagampo. Inubanan og puasa. Unya inubanan o pagpuwasa. Aron ayngon ni ana gamhanta sa balaang espiritu sa atong pagbuhat. Mao nay nahitabo ni Apostol Pablo og ni Barnabas. Og ilahang gisugdan ang ilahang missionary journey. Sa ato pa, Pastor, sa ato, kanidi ay itong gisunod pud karon, haom gyapon ni sa history sumala sa pagsugod bitaw sa kaning mga iglesia sa bagong tugon sama ni San Pablo, ni Barnabas, nga partner. Muna nga sa ato karon mo magay patong gihimo na atay revival reformation before sa ato ang pagpresentar o pagwali. So importante gid na kay dili man gid nato madawat ang panalangin sa balang espiritu kun walay panaghiusa diha sulod sa iglesia. Amen. Mao nang na ang gwapo gid atong leksyon niya kun ato lang gining i-aplikar bitaw sa ato karong kapanahunan, sundo nato ato gyung masinati ang kadaugan o ganing kalampusan. Amen. Napinamatikdan, Pastor, dito sa atong leksyon, puasa, pagampo. Sa atong panahon karon before ta magwali, atong gipadasig kung mahimo, na revival meeting sa iglesia nga di natungnan ang wali. So naay pagsinugiray sa mga sala, pagpinasayloay, which makes it kanang more effective sa pagsandurot sa mga kaigsuonan. So makita nato mga kaigsuonan no nga ang tulo ka aspekto sa buhat nga preparasyon nato before ta nga maghimo sa buluhaton sa pagsangyaw sa mayong balita. Kani bitaw term nga gigamit dinhi. Gusto nako ni tagaan og pagtagad. These believers ministered. Dili lamang nagministeryo sila sa uban, apan sa sulod sa iglesia nagministeryo sila sa matag usa. Kung doon na may bingkil sa relasyon, nagministeryo sila pinaagi sa pag-uliay og sa ilahang relasyon. Dayon nagpuwasa og sila nagampo. Human niini nahimo sila nga handa sa buluhaton nga iya gihatag sa Ginoo ngadto kanila. Amen. What about this laying on the hands? Laying on of hands was basically an act of consecration or a commendation to God's grace. So kining ingon nato nga pandong sa ilaha, pagdidikar ngadto sa ilaha, actually dili ni siya ingon ta nga pag-ordina kay ordinahan na daan na sila sa Ginoo ni Apostol Pablo. Kini siya mao ni ang katong imong giingon nga commendation to the work to God's grace. Consecration to the work ang mao nga ilaha nga gihimo kining mga miyembro sa iglesia. Murag pareho ba na Pastor Ray, Ma'am Pinky kana bitaw atong mga missionary before sila i-send out o i-dispatch ato magana silang pandungan. Murag ato ba sila bang giblisingan. That's the right word. Dili na ingon gipandungan sila nga mahimo na silang mga ordinado nga mga kuan kundi ato silang gipanalanginan nga paglakaw nila sigurado gid sila nakabaton unsa ang panalangin. So murag pabalon nga padasig. Okay. So una sa dili pa ta mag-break no. Gusto na ko isgutan nato ni ining una nga dapit nga ilahang giadtuan. Kining salamis og sa papos. Unsa may nakit-an ninyo dinhi mga kaigsunan, mga Pastor Jimenez ug Ma'am Pinky, nga pattern sa pagministeryo ni Apostol Pablo ug ni Barnabas. Ang mga dapit dinhi nga giskutan kaning salamis ug papos. Mga dapit ni nga naa gyapon didto sa kanini ang Antioch nga diin didto ilang giadtuan gani sumala dinhi sa tong leksyon
nga sa wala pa sila muadto sa kasadpan nga dapit sa pagwali, ilang giuna kay daghan man dito nakita lang mga tawo sab nga nagkinahanglan o didto sa ilahang mga pagwali nga subaybay sa mga pagtulunan, gusto po nila nga mapasabot og maayo muna nga gipanganlan ni nga mga lugar. Gani sa ako dinhing pagtan-aw sa leksyon, murag mga bag-o ni nga dapit nga sa ako ang pagpamalandong apan kanidi ay ilahang giadtuan tungod og naa sila didto nakita nga mga katawhan nga nagkinahanglan gid pod sa mensahe sa Ginoo. Murag dili layo ni siya sa gitawag diri o Antioch, Antioch no? kay kung atong tan-awon ni siya Ma'am Pinky, kaning nga dapit Salamis ug Papos, usa ni siya ka isla. Part sa Cyprus. Isla ni siya sa island of Cyprus ni siya. Unya diha na siya kaning usa ka dapit ani murag isa ka tumoy mao na Salamis dito pikas tumoy mao ang Papos. Apan nakita nako nga kaning ilaha nga pag mensahe nagi sila'y ginahimo nila nga unahon gyud nila kaning mga Hudyo sa pagwali. Unahon gyud nila gwalihan kaning mga Jew. Apan sa dili ta mo pahilalom ani nga ilaha nga sistema sa pagwali mga kaigsunan. Ayaw mogbiya sa inyo nga pagpaminaw o pagtan-aw mga kaigsunan kay mo break sa ta kagamay unya sa dili mo dugay mo balik ta sa pagpadayon sa ato ang pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga kaigsuunan sa ato ang pagtuon. Kung inyong mainumduman ang ato ang before ta nag-break atong gisgutan ang sa Salamis o sa Papos. Og nakita nato nga sa diha nga magwali si Apostol Pablo, ilahang i-apil unahon gyud nila pag-approach aning mga Hudyo. Nga kung atong tanawon ang ilahang mensahe na sentro ngadto sa ilaha. Kung atong tanawon, Pastor Jimenez, aning ato ang pagtuon nga ngano nga ila ang gyud unahon aning mga Hudyo sa pagwali before nila iapil ang mga Gentile. Ato hibaluan mga pinlangga ang makasunan nga kanimangong mga Hudyo mao gani sila ang gitawag nga pinili ba nga nasod sa Ginoo. Muna gusto gyud nila nga ma-emphasize pag didto ang maayong balita. Pero kay duna man gyud mga tawo didto nga at least nakadungog na unya wa gyapon magkinabuhi mo nang ila gid na siyang gisubaybayan nga impossible ang tanan gyud unta makadawat sa pagsunod sa kamatuoran. Pero gikan didto ato makita kay ang misyon man gud ni Paul gitagaan gid siya og buluhaton nga didto gid siya mo ka-concentrate ngadto sa mga hintil. Muna nga ila ning gihimo sa mga dapit dayon sa dili pa sila moadto adtong mga tawo nga wala mutuo sa Ginoo, ilang giuna gito ang matinuohon. Muna sa ato pud karon nga panahon, impossible ang naa sa iglesia ato giunahon sila sa pagpasantop aron nga ang mensahe dili ba mahimong sayang ngadto sa uban nga ato pong hatagan sa diha nga sila ato nang maminsahian. Sa to pa, in other words, mga kaigsuunan, ang mensahe dili lamang alang ni sa mga bag-o. Apil ang mga daan kay sumala pa sa usa ka magsusulat. The second way around of reviewing our doctrine, mas lalom mapasantop sa atong mga kaigsuunan. So isa na siya nga prinsipyo apan adunay hitabo dinhi nga gusto nako matagaan atong pagtagad mga kaigsuunan. Pastor Jimenez. Nalang ko idugang dia Pastor before ka mo anha sa imong isulti karon nga. Sige ma'am. Nakuha nako ani nga kahimtang bitaw nga nung unahon sa mga ni Pablo ang mga Hudiyo. Nakita nato mga kaigsuonan nga kini hinuong mga tawo nga nakasaksi o nakakita sa presensya ni Ginoong Hesus, gita ang ilang response open opposition. Grabe ang ilang pakigbatok. O kede po dinoong mga hintil nga di bang gani mga gitawag og chosen people kaniadto, but by faith we become one now.
grabe ang ilang pagtuo, pagdawat, uban gani ang kalipay, bisan pa ang mga prestigious nga mga kanang mga hintil nga doon ay dagkong posisyon. So nakita na ko nga mausab na karon, magwali ka, magdala kag pulong sa Ginoo ngadto sa lugar nga imong gituhuan nga nakibalo sila sa Biblia, pero lisod kayo nimo ang pagkakabig nila. Kay naman sila ilang kaugalingon nga pagtuo nga ila insakto. Mao. Pero kini noong mga parehaning mga tribal minorities, wa mo ginain taon sila hanaw ana, pero ang mensahe sa kaluwasan ilang ikalipay ang pagdawat. Abi ninyo mga kaigsuonan, no? Ang usa ka tao nga moingon ta nga willing mo tuon, nakaisgot man si Ma'am Pinky aning atong mga indigenous people nato, kining mga tribal. Okay. Dili man nga kaning ato ni silang ipaubos, pero ang usa ka butang nga ako nang ganahan sa ilaha, magtuon gani sila og Biblia, open gyud kaayo ang ilahang hunahuna. They have an open mind ug they are willing to understand ang maong pagtulunan sa Ginoo. Katong ingon ni Ma'am Pinky kaganiha nga kaning mga kwan usahay mga dati nga mga tumutuo mao pay usahay mo babag. Tanawan ninyo naitabo dinhi sa Papos. Sa diha nga nagabot si Pablo ug si Barnabas. Sa diha nga nagmensahe sila ngadto sa gobernador sa mao nga dapit kinsa may nigawas didto mga so may naitabo aning panahon na Pastor Jimenez. Sa ako din nakita dito dunay daghang kayong oposisyon. Ubato nga si Pablo yang gibadlong. Bukal kay si Pablo naghatag nila. Kay gani kadto tanan hinuon nga mga kani nahibalunas kamatuoran mo manuoy nagsupak-supak nila. Mao. og di ginakalikayan mo di kay po na karon matingala ta kani mo lang nga usay ang tao gatuo mo gud sila nga puno na sila ba dili na sila gusto madugangan pa. So mo tong punto ni mo Sakto pastor. gina, Pastor. Oh, mo tong punto nga dili ni para ra sa wala pa makahibalo ang mensahe, para sa nakahibalo na pagdugang sa atuang nakatunan munang naagid tay pagbalik-balik ani. Pero sa atong leksyon mo lagi na katunoon nagsupak-supak gatuo magud sila nga labi na og nagtuo sila labaw pa man ko anang mensahero gipadla dinhi mas maalam pa man ko ana munang ilaha pagpalangan na hinuon sa buhat nga ang nalipay ana ang kaaway ra nagpagamit sila sa kaaway inay unta magpagamit sila sa Ginoo. Busa kun ato lang itong batnan bitaw kani bitaw yung pulo nga pag sinabtanay paghiusa musuportar ta sa diha naa gipadala diha bisag kinsa pa na kay gipadala siya nahimo siyang mensahero suportara nato pagpadali sa buhat dili kay mahimo ta magpalangan kita may magsupak-supak kita may magsin question unya daghang kay tag himuon din ha nga dili na hinuon ta makapadayon sa buluhaton kun dili magsigid na tag husay og problema. Ang pinakalisod nga punto diha Pastor ba kining matinuhon gyapon sa Ginoo. Sobra ka diehard. Dili gid sila dali nga makaalagad si Ginoo kung mga igsoon naa sila tulumanon. Kanang mga tulumanon akong buti pasabot ba kanang nay mga orasyonan, nay mga kanang nay mga bitay-bitay, ana lisod kay na nila biyaan kung bisag pag Bible imong dalhon. Bisag butuo pa sila, bisag magpabautismo, naarag gyapon sa ila kay murag naabay batubalani nga naggunit sa ilaha ba gid sila kabiya. O nga og imong gumunaw-naon mga kisuonan basig namoy mga parente diha nga naingon ana ako na ako'y mga parente nga lisod gyud kaayo kay ngano man may bulong ko ba nga ang kanang gamay nga dagbitay sa ilang dughan mas labi pa kagamanan kaysa kanang Ginoo nga ang mga hintil gani nga dako kayo ilang kalipay nga kina ilang pagtuo gibutang ra diha ang gabitay. Mao. Oh. Mao na nga mga kaigsunan usahay no sa ato ang pag-alagad sa ato ang iglesia. Usahay naghunahuna ta o ang ato ang buhaton alang sa ikaayo sa iglesia. Apan luyo ni ana mga kaigsunan wa di ata nakabantay nga nahimo na di ay ta nga nagbabag sa pagprogreso sa buhat sa atong Ginoo pinaagi sa pagsangyaw sa maayong balita. Mao ni nahitabo didto sa kaning gitawag nato nga dito sa Papos kay naa man ning local governor nga mao si Serious Paulos unya naa po dinhi si Elimas nga usa ka magtutuo na mao na nooy nagsupak-supak unya kaning gobernador gusto maminaw sa mensahe apan kining dati na nga nakahibalo sa kamatuoran mao may nagsupak-supak
Sa gina, hangtod sorcerer. hangtod nga kining nakumbirtir ba ya aning gobernador unya kining si Elimas mo ni nooy ning gibadlong ni Apostol Pablo hangtod nga nawad-an gyud siya og pananaw. Mao na nga iresulta ni siya mga kaigsunan nga pagkakumbirtir niini nga gobernador. So makita nato mga kaigsunan nga importante kaayo ang panaghiusa sa mga kaigsunan sulod sa iglesia. Sa diha nga nagwali ni si Apostol Pablo ug si Barnabas, adunay tulo ka sentro sa ilahang mensahe. Kung atong tanawon mga kaigsuunan, hangyo na ko si Pastor Jimenez, kung unsa ning tulo ka sentro sa ilahang pagwali, ilahang gitagaan og pagtagad. Okay, mga minahal nga magsunan, balik ta sa itong leksyon, anita sa mga mensahe nga gidala gyud ni Apostol Pablo, kauban ni Barnabas, sumala din sa record sa ato nga leksyon sa kapitulo 13 sa mga buhat, nga dinhi gihan-ay, gibahin sa tulo ka bahin ang ilang mga pagwali nga gihimo. Ang una ani agi pa santop niya ang pagpili gyud sa Ginoo sa mga katawhan sa Israel. Ngadto na kang Hari David ingon nga siya nahimong hari. That's the first part. Una na nga bahin sa ilang giwali nga ang Ginoo doon na gid siya mga pinili nga makatauhan nga unta masabta nila ingon nga pinili mahimo umputang pinili ang ilahang pagkinabuhi ingon nga sila mo'y una gitawag sa Ginoo. Dayon ang ikaduha niini ang pagkatumanan sa pagpakatawo ni Ginoong Hesus ingon nga Mesiyas ang saad nga diin siya magpakamatay alang sa mga katawhan aron ang tanan wala nagpili mahudyo man ka hintil o si bisan kinsa nga mudawat sa Mesiyas nga mao si Ginoong Hesus makabaton gyud sa kaluwasan. Muna ikaduha niya nga gipasabot dayon ang katapusan dinhi may tungod sa kaluwasan o sa pagpasidaan sa nga ang kaluwasan gi-offered sa Ginoo unya iyahang gipasantop ang pagpasaylo ug ang pagkabalaan diha ra gyud kang Ginoong Hesus. Walay justification nga mahimo ni bisan kinsa, walay tawo nga maoy mo pasaylo adto ka mo kumpisal kay siya ang gitagaan og gahom nga pasayloon ka balik kita dinha kang Ginoong Hesus. Siya ang kaluwasan, siya ang ato manluluwas, siya pod ang magapasaylo sa tanan nga mga sala nga kun lamang kita mo ila og mudawat dinha kaniya. So busa mga kaigsunan makita nato no ka importante sa mensahe nga gidala ni Apostol Pablo. Una, giila ni Apostol Pablo nga doon na pinasay nga gipili nga katawhan sa Ginoo. Ikaduha, ang kaluwasan pinaagi lamang diha kang Kristo nga atong manluluwas. O ikatulo mga kaigsunan, mao ang pagdawat ni ana nga kaluwasan. Ang naitabo manggod sa ato ang kahimtang karon mga kaigsunan, dunay mga katawhan karon ni dawat sa kaluwasan nga gi-offer ni Kristo nga mauyahang grasya sa krus sa Kalbaryo, apan nagsalig gihapon sila sa ilahang pagtuman sa kasuguan. Nga kung atong tanawon ining atong leksyon mga kaigsuonan, ang kasuguan, ingon pa din ni Apostol Pablo dito sa Pisidian, nga iyahang iglesia o dapit ng ilahang naadtuan, ingon pa niya din sa atong leksyon, the law's inability to justify is an important doctrinal concept. Nga numan, kay kining balaod mga kaigsuonan, dili ni ang pagtuman sa balaod, dili ni maoy makahatag kanato og kaluwasan. They cannot atone our past sin. So importante kaayo ni mga kaigsuonan, kay ang kaluwasan gasa kini gikan sa Dios. Ato ra gini siyang dawaton gikan ngadto kaniya. Pero time sa pastor, kita ba mga kaigsuonan ang misunderstood nga kung ang pagtuman sa kasuguan di man makagiya nato sa kaluwasan. Nganong nagbantay ta ani. Oh. So mo ni siya ang angay nato sabton uban sa giya sa balang espiritu nga dili gid ta magsalig sa buhat kundi diha sa grasya nga ato na ning gibalik-balik pagtuod nga pinaagi sa grasya nga dili gid gani ta angayan nga tagaan ani kay wa gid tay pulos maya unya unmerited favor magud ang kuan ani no sa ato paggihatag ni siya pinagi kang Ginoong Hesus makabuot lang nato ning grasya ang kapasaylohan sa tong sala kung naatay pagtuo kang Ginoong Hesus dili sa pagsalig nga perfect obedient
perfect obedience to the laws nga gihatag kay ato naman ang natun-an nga kining pagtuman sa kasuguan bunga na lang na sa atong pagkalinuwas. Mao. Oh, sama nga ang pagtuo nga wala binuhatan patay. Mao. Oh, so sige tag-ingon nga, oh, naluwas ako sa Ginoo, kuana kanang okay na ko. Di na kumutuman. oh, sige kag pamakak, magpatay ka o di na ka mo tawad sa ibang parents so wala gihapon. We are disregarding one very important aspect of the requirements of Jesus Christ in order for us to receive the grace from Jesus. Amen. So makita nato mga kaigsuonan no nga very important ni siya ngano nga gi-emphasize ni Apostol Pablo sa iyahang missionary journey tungod kay bisan gani kanong panahona ambot lang kay wa pa man gyud ko nakaadto didto sa Holy Land Mapingki o Pastor kaning Jimenez. Pero akong amigo nga nakaadto didto nagtour sila ug duna sila'y professor sa ilahang kauban. Adlaw igpapahulay Sabado galakaw sila sa karsada. Strikto man kaayo na kuno sila dito. Basta Sabado, gitawag sila sa Orthodox nga Jew. Abi nila gikasab-an kay di man sila kasabot sa iyahang gipangsulti. Gitawag tong ilahang professor kay di man sila kasabot. So mao tige paatubang. Pagatubang dito sa professor, yahang gitawag tong professor kay dala niya dito sulod sa balay. Nagistoryahanay sila dito, ambot unsa ilaha daw gistoryahanay. Pero paggawas katong professor na ay dala nga kanang ice cream bitaw nga chocolate ice cream gihatag sa yaha. So ingon tong iyang mga estudyante nga mga pastor nga ingon siya nga nganon sa man ang itagaan man kag kwan. Abi na ko gikasab-an ta kay naglakaw ta adlaw Sabado. Ingon siya nga dili naghangyo to siya nga iyahang patuslok katong sweets sa suga. Kay dili pwede siya mo'y mutuslok kay buluhaton na siya. Mo na nga perti niyang lipaya nga siya mo'y nag-on, gitagaan siyang pahalipay ang ice cream mo'y gihatag sa iya ha. So makita nato mga kaigsuonan nga bisan pa ang mga Hudyo karon didto dapit sa Holy Land sa Israel, mao gihapon ang ilahang ginahimo pagtuman sa balaod mo'y muhatag kanila og kaluwasan. Kay hangtod karon mga kaigsuonan they are still expecting for the Messiah to come. Muna nga, bulahantang mga Kristohano nga nakabasa ini, nakaibalo sa kamatuoran nga si Kristo mo'y atong manluluwas. Amen. Okay? So makita nato din nga samtang nagbuhat si Apostol Pablo o si Barnabas, daghan bayapod mga Hudyo nga nituo. Pero di nyo yung lipaya. To the extent nga, kung atong basahon ang Kapitulo 13 mga kaigsunan, hangtod sa 43 man tingali ni siya, makita nato nga kining mga Hudyo ni hangyo kang Apostol Pablo ug Barnabas nga pwede ba nga sa sunod Sabado diri gihapon mo? Og nagpabilin unya pertiyog daghanag mga Hudyo, mga hentil nga niapil sa ilahang pagbuhat, sa ilahang pagtuon og nituo sila apan doon na po'y mga Hudyo nga nasuko tungod sa ilahang kasina. Ingon pa niya din nga, si Luke ascribed their restless attitude toward Paul because of their jealousy. Kung atong tanawon, kinsa maning mga Hudyo ha? Ngano nga na ay mga Hudyo nga nito, unya na po'y mga Hudyo nga nasuko batok ni Apostol Pablo o ni Barnabas. Kinsa maning mga Hudyo ha? Sa inyong tanaw, Pastor Jimenez. Okay, ato mamahibaluan nga sa bisan adto nga mga tao, grupo sa mga tao, pulos ito sila matinuuhon. Pero doon ay mga tao, sa giingon na ni Pastor De La Cruz, nga nasina sila sa kaning misyon nga gihimo ni San Pablo o ni Barnabas. Tungod ana, imbis unta sila mo kooperate, mo makigduyog dito, nahimo na yun silang babag kay sige naman sila dito og himo og mga butang nga gani ila pang gi o salain ni bito atong pinulungan karon murag ilahang gi indiksyonan tong uban nga mga hintil. Tao dito, mga hintil, aron mo supak-supak na hinuon atong mensahero ang ipadala sa Ginoo. Muni atong angayan gyud bantayanan mga pinalangga ang magsuonan. Bitaw. Kay bisan sa to karong iglesia makita nato, imbis unta mo duyog ta sa pagpadali sa buhat, ang uban hinuon nahimo ng problema kay sila naman ditoy naghasol sa mga mensahero nga dili na sila maka-concentrate sa buluhaton. So, sa tanang mga Hudyo, naagay po yung mga Hudyo, matinuuhon unta, pero nagpagamit sila
sa lain nga pirsa o sa kaaway nga mahimo silang babag sa mensahe. Mahimo sila nga makapalangan sa mensahe kay sila naman dito'y nag-inject adtong mga hintil nga dili ipadawat, dili ipasunod ang gitudlo ani nila ni San Pablo kauban ni Barnabas. So makita nato mga kaigsuonan no nga maayo gyud ning atong kaaway. Panahon ganing nga grabe kadasig sa mga kaigsuonan. Mugamit pud siya kay tanawan ninyo aning mga Hudyo. Paul gospel was highly positive. Ingon pa niya din sa atong leksyon. But again, the unbelieving Jews, kining unbelieving Jews, sumala pa niya ni Dr. Lucas sa iyahang pagsulat ani nga event. Ingon pa niya, the unbelieving Jews were possibly, ingon pa niya din the leaders of the local Jewish community. So may lahang gibuhat ani kaning mga Jewish community, tumutuo man gyud ni sila. So may lahang gibuhat ani, ingon pa niya din they stir up the Gentiles and poison their minds. Usahay, mga kaigsuonan, ang uban magtutuo usahay pod baya, mo'y gamiton sa kaaway. Maoy, iyahang tagaan o inspirasyon nga aron mahimo nga magsupak-supak sa buluhaton ug mahimo sama sa gisulti ni Pastor Jimenez, mahimong babag sa pagprogreso sa buluhaton. Sama aning nahitabo didto sa Iconium. Iconium. So, sa ato na nga time, Pastor, makalakbit man ta og sama nga kahimtang nga naa Hinuoy nahibalo ug unsa ang atong pagbuhat sa Ginoo nga naa sila gitawag og blind prejudice nga dili gani sila mismo kasabot ngano nga dili sila ganahan aning grupuhan nga mga tao dili tungod kay si Ginoong Hesus bitaw wala man to gilansang kay daghansag sala. Kung dili nga dili sila kadawat kang Kristo kay sobra ra kaayo pagkabalaan, no? Matawag tag ingon ana. So it was not for that reason that he was crucified. So sa ato pud karon nga application sa atong panahon, wa may gibuhat nga daotan di sa atong iglesia o uban pa nga churches nga nagsunod sa kababuton sa Ginoo. Pero naagi mga tao nga gani nagdala sa ngalan sa Ginoo nga grabe gyud nila ang ilang prejudice, dili sila kasabot mismo. Mao. So mo na mga kaigsuonan makita nato no nga kana bitaw prejudice nato. Gusto na ko tagaan og pagtagad kaning nahitabo bitaw ni John Mark. John Mark nga tunga-tunga sa ilahang journey. Ni uban man ni siya. Apan tunga-tunga sa ilahang journey, nibiya siya sa mao nga grupo ni Apostol Pablo ug ni Barnabas. Usa makahay mga leksyon nga atong makuha dinhi mga kaigsuonan sa mao nga kasinatian sa maong batan-on. Kay sumala pa ni Mrs. White, nibiya siya tungod sa kahadlok. Nahadlok siya sa maoy nakita niya dito nga kalisod sa buhat. Usa makay atong makuha aning maaplikar nato nga leksyon alang sa atong mga kapatan-unan sa sulod sa atong iglesia mga kaigsuonan. Sige, Pastor. Kani nga punto ang kasinatian ni John Mark tinuod man na nga wala gisulti sa Biblia pero gipasabot ni Ellen White nga ang iya di kadlukan tungod sa kalisod napalakas siya nga unsa iyang kahimtang didto og sumala sa ato nga kahimtang pud karon normal na siya nga naa ta usahay mga miyembro sa iglesia gigamit sa Ginoo por mobati tagabalaka kahadlok nga unsa kay atong mahimo didto unsa kahay dangatan nato didto pero nakaayo ra gyud sa Ginoo even mauto ang hunahuna o nahitabo na sinatian ni John Mark wala gid gyapon niya pasagdi kana bitong punto nga gitagaan gyapon niya second chance nga magamit gyapon niya sa bulaton ug atong subaybayon ni ang kahimtang gigamit gyapon gitawag gyapon nila na siya nakag-uban gyapon nila sa sunod unya nga ato nga mga leksyon pero balik ta dinhi pastor importante gid ay nga ang Ginoo nga atong gialagaran o nagpadala nato ato gid siya nga tagaag kay gayunan nga bisag magkinaunsa dili nato i-focus ang ato ang hunahuna o ang ato ang misyon didto sa mga oposisyon kay kana sila gapagamit sa kaaway pero ang nagamit nato nagpadala to ang Ginoo so padayon ta kay gani dinhi sa diha nga ang mga tao didto nagsupak-supak na gyud sumala sa atong leksyon miadto man ni ang mensahero sa Ginoo sa lain nga dapit nga naa didto ang giandam sa Ginoo nga modawat sa mensahe. So makita nato na mao na yung punto ha mga kaigsuonan nga usahay kini atong mga kabatan-onan doon na sila yung mga kaluyahon apan
magamit gihapon sila sa Ginoo, tawagon gihapon sila sa Ginoo. Apan samtang gabuhat kita mga kaigsunan, sama ni Apostol Pablo ug ni Barnabas didto sa Listra ug sa Derbe, na may ilahang giayo didto nga usa ka taong lame o dili makalakaw Paralitiko. na paralitiko. So giayo nila ang kabibo aning ilahang pagkaayo ani mga kaigsunan, gihimo naman noon sila nga mura na sila og Dios. Sumala pa sila ang komentaryo nga kani daw ang Dios nga nagpakatao si Apostol Pablo ug si Barnabas. Apan ganahan nako ang ilahang nga response. Unsa may response ni Apostol Pablo ug ni Barnabas sa maong reaksyon sa mga tao? Kay ila namang simbahon si Pablo ug si Barnabas. Unsa may ilahang reaksyon kung atong tanawon ang balaan nga kasulatan mga kaigsuonan? Si Apostol Pablo ug si Barnabas ningon nga dili ninyo buhaton og ana mga kaigsuonan kay parehas rami ninyo nga mga tao. So ang punto dinhi mga kaigsuonan is that kaning atong pagbuhat dili mao kini maghatag kanatong pagpasigarbo sa kadaugan nga atong maangkon. Sama sa gisulti ni Pastor Jimenez kaganiha, ibalik gid nato dito sa Ginoo ang himaya og dungog. Mo sumpay ko ana jud tay pastor. Importante sige. kini nga punto. Karon makasabot ta mga kaigsuonan nganong sama kang Pablo ug ni Barnabas kang Pedro nga makaayo bitaw sila og mga balatian, paralitiko unsa pa diha mga balatian sa ilang mahimamat. Nganong nga wala na nato karon makita nga on the spot dayo mingon siya nga rise up and walk. Tungod kay kung mahitabo na basin sa atong mga ministro ang mga kaigsuonan sa natural lang nga pagbati, mao naman no ilang padag-on. So, mosimba sila, mosunod sila, kay kanatawhana makaayog masakiton. So, mawala ang esensa, ang Ginoo mo nagamit kanila. Mao. So, salamat sa mao nga punto mga kaigsuonan. Daghan paguntang punto nga gusto namo i-emphasize. Apan gikasubo namo mga kaigsuonan, ang atong panahon, wala na gyud ta ay panahon nga igo aron ato nang hisgutan sa tagsa. Apan tagaan nako niining atong mga kaubanan sa atong pagtuon og ilahang panapos nga mga panghunahuna og mga pamulong-pulong sa dili pa kita magatapos sa atong pagtuon mga kaigsuonan. Unahon nato si Ma'am Pinky. Mga kaigsuonan, mabutang nato nga kon mapastor man ta o maordinary nga mga membro sa iglesia, kung ang balaang espiritu magtawag ka nato nga naay paadtuan, dili kita magdumili niini. Tungod kay ang buhat sa Ginoo wala siya gipili kung kinsa iyang gipadala, kundi gipili niya kadtong adunay gyoy kasing-kasing sa pagbuhat sa Ginoo, willingness to serve God. So ang ato ana dili ta magbaton sa espiritu nga maluya ta, magpili ta og lugar kanang mga inconveniences ato noong ipasantop sa tong kaugalingon nga we are going to the worst place kay ang Ginoo dili man gid ta pasagdan sa Ginoo kung asa ta bisag way kurente daghang NPA diha unsa ba ang kalisod, the greatest the challenge, the better ang opportunity sa Ginoo nga maka-work siya og miracle sa imong kinabuhi. Amen. Pastor Jimenez. Mga kapaglaom o mga kamakigsuonan, ato na magyong tapuso ni atong leksyon, ang ako lagi yung ipasantop si San Pablo nagaingon, kita nga kinabuhi alang sa buluhaton, muagi gitag mga alantoson. Amen. Gani ingon sila dinhi, ingon nga mga mensahero, matud pa nila, si Paul and Barnabas, so to follow Christ's example, willing to sacrifice and faithful, earnest labor for souls. Bisag unsa mo to ingon ni Ma'am Pinky, dili unta ta magpili, asa ta magbuhat, asa ta ipadala. Once nga ang atong iglesia, ang pamaagi karon na may mga komite, ipadala ka didto, goon kay ang Ginoo nag-andam gyud og mga panalangin kalampusan alang sa atong pagbuhat. Dayon sa atong leksyon, ato gihumduman, ang kalampusan sa atong misyon wala magdepende sa ato ang abilidad, apan in reliance to the Holy Spirit. Amen. Backing up ascending church ato pa nagkahiusap po ng iglesia nagtabang dayon ang dedikasyon gyud sa mensahero ingon nga kita lumulupyo kay matud pa ni Mrs. White ang tanan nga iyang gitawag silang tanan mga mensahero
alang sa pag-andam ug mga katawhan para sa langit. Amen. Amen. So mga kaigsuunan, kung ato ning sublion og pagtan-aw ang kinatibuk-an sa first missionary journey ni Journey ni Apostol Pablo ug ni Barnabas, wala lang sila niagi kausa. Apan usa kada kung punto nga gusto nako makita nato. Sa wa pa sila mamauli, pwede man unta sila gikan dito sa Derbe, padulong na sila balik sa Antioch. Apan ilag yung gisubay ug balik mga kaigsuunan ang ilahang mga dapit nga giwalihan, ilahang gipadasig ang mga nakonbertir ug ilaha kining ginorture mga kaigsunan busa. Sama sa gisulti kaganiha nga ang kadaugan sa atoang nga pagmisyonary o pagminsahe mao ang pagsuportar sa iglesia. Amen. Pinaagi sa atong programa karon ang atong care group ni ata din hima kaigsunan aron magpreparar og mga katawhan para sa langit. Ang Amen. atong Praise care the group Lord. mao kining mag-nurture sa atong mga bag-ong nabautismuhan. Kung maato ning buhaton pagbalik sa Ginoo, daghan unyag atong mga nabautismuhan nga kauban nato nga musugat kaniya sa wala nay katapusan nga pagkinabuhi kauban ni Kristo. Amen. Sa dili pa kita magatapos mga kaigsunan, maminaw ta sa usa ka awit sa musika ni ini nga panahona. He came as a servantless king among men, to lift and to heal by the power in his hand. He labored unceasingly, knowing our need, and he calls us to follow in spirit and deed. The greatest among us taught us to love, to serve one another as he willingly served. And if I would follow him, such is my goal. For the greatest among us was the servant of all. Ginoong Diyos, salamat kaayo sa imong pagpakiguban sa among pagdiscuss nining leksyon nining semana. Amo kaning masunod nga ang prinsipyo Ginoong Diyos ug ang tulumanon nga imong buot among mabatnan, mahimo kaming tinuod nimong mga sumusunod bisan pa man sa kadaghang mga problema, pagkadaghang mga pagsulay, Amen. pagkadaghang mga oposisyon nga usay amo masinati, apan kun lamang kami magasunod sa imong tanan nga mga kalagdaan, magatutok ang Ginoong Hesus, mahimo kaming modelo sama ni San Pablo, kang Barnabas ug uban pa, ingon nga sila una nga mga minisahero nga imong gipadala sa unang mga kaiglesiyahan. Yes, Lord. Ginoo, salamat kaayo sa imong pagpakiguban sa tanan nga mga kaigsuunan nga tan-aw karon o nagasubaybay ni ining takna sa pagtuon. Kaming tanan makabaton gayud sa panalangin sa balang Espiritu, ang panaghiusa mabatnan sa tibok iglesia o ang dedikasyon sa imong mga magbubuhat magapabilin hangtod si Jesus magabalik ug kaming tanan makapuyo na ng langit nga imong gitagana alang sa mga matinumanon. Amen. Amo kani gitugyan tungod sa ngalan ug sa gahom ni Jesus amo manluluwas. Amen. Amen. And amen. Jesus, to whom all dominion is given, humbled himself in the service of man, and he calls all the ages, come follow me. May I follow the Master wherever he may lead. The greatest among us taught us to love, to serve one another as he willingly served. And if I would follow him, such is my call. For the greatest among us was the servant of all. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.